and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years, samot lagi kagagwapa, hindi ano mo sibo. Parang nagabuto nili. Ay! Shit! Ako na kasida. See you girls. Pagkitaon to mo ha! Alia! Hinaya na tingog mo. Ha? Aw, sige. Nga naman, di ka gusto nga na makadungog sa atong istorya? Oo. Naibaw ko mag-isgot kagid atong tumboy nga atong gikakita dito sa eskwelahan ka kanina. Maong ingnan ta ka. Nga ayaw gid sila padungga anak kay tingali makasab-an pa ta. Sige. Pero to baga ako mga pangutana. Unsa man na? Nganong ni atong tumboy dinhi? Katong kaubang gwapo niya unsa man nakita nimo? Oh. Naglagot kay ko. Lami kay sa Santa Kuhon. Ha? Ngano man uy? Tungod kay hala no. Mao ba? Hala. Di asa na sila mag-eskwela dinhi? Ngano man? Say ngano man? Ngano ikaw may mangutana anak? Sila gani anak ko gang pagkahibaw nga ni atang duha dinhi. Kay kita baya dili ta kadinhi. Ay, gusto di ay no. Pero alias sultihi ko. Unsa na hitsura sa gwapo? Kanang kisagili to nga niya? Ay, wako interes pero siya ko no si Harvey. Ingon pa tong tumboy. Gusto na akong makita pag-usap si gwapo. Si Harvey. Huy, kau pa. Ha? Musulti ka magsadili no, nahibaw na kung naibog ka ni Harvey. Dili ka mabasol, anak, kay natural naman gindang ang mubati ta, anak. Pero, laing pahinumdum lang ha, Ada. Kung padanglit ba, nalimot manggani ka sa gipistadaan ni Daddy Del. Bawal una nga mag-uyab-uyab. Maoy unahon yun una ang atong pag-eskwela. And how's your first day in school, girls? Okay ra ba, Alaya, Ada? Wa ba mo'y nasugatan nga problema? Mauna. Kung pananglit do naman gani, kinahanglan nga dili na ninyo itago namo, Klaro ba? Dili ko gusto nga sa inyong pag-study ni sa Cebu. Dili mo malipay, ha? Ang akong gusto, nga kontento o kalipay gyud ang inyong matilawan sa inyong pagpakig-uban namo dinhi. Kini ang itanom sa inyong pangisip, ha? Dili man gyud ta mga perpekto. Kumo lagi kay tao raman tapulos o dili man gyud malikayan nga masayop. Kon maligas man gani mi si Ate Shin ninyo, ingon man si Ate Chay, o si bisan kinsa sa ato mga kauban dinhi sa bay. Ato dayon ang istoryahan, aron mahusay dayon. Okay ba, Alea? Ada? Oh, mami. Good. Timan-in ninyo. Honesty is the best policy. Asa man itong target ron? May plano kang balikan na nato ang atong mga natabangan before? Aron atong kunustahon ba? Mo explore lang sa takaron. Explore? Sultihan talaw niya ka kung doon na tayo igong oras para malili og balik katong una na ito nga ipangtabangan. Okay. Kining si Pauline ba? At siya man? Huwag kay planong tabangan? Ha? Tabangan siya. Aron, dili na magpunig pangita na to. Sino siya? Naibaw ka mag-unsay ako ang ganang analisar anang gibuhat niya? May analysis. Unsa man? Gikan! Maong na-realize na tingali niya na nasayop siya sa pagpasakit o pagpakauaw ni mo. Kay na-feel niya karon nga ikaw gyud ang iyang gikinahanglan. Now, my question is, what if mangayo siya nimo og second chance?
Tablara ko naghiko kung magpadako gaw. Bitaw. Unfair na kayo kung ako silutan ang akong kaugalingon human ko mahigugmang tinuray. Unya, gibinuangan o gipakaawawan lang. Gibinuangan, gipakaawawan. Nakaton ako gaw. Lesson learned. Gago na kayo kung magpatunto pa kong usab, di ba? After niya take for granted ang akong kamatinud-anon. Sa iyong paminaw, Saman? angay pa ba kung musalig niya? Ha? Diba bugo na kayo ko? Ano sa tugaw? Nabot ni mo gaw eh. So, kining imo ni gidayang gisilhan ng imong kasing-kasing para ni Pauline. Moto manggod ko gaw. Ha? Nga ang gugmang tinud-anay, dili sa yung lukahon. Pero akong ihangad sa langit, nga hatagan gid ko katiga sa balatian. Tika. Aron dili na dali matintal sa drama sa usa ka babaeng mabudhion. Tinduta itong istoryahan gawin. Poetic na lagi kayo yung mga linya ron gawa ba? Mga kaya mga balakno na kayo ba? Istorbo kay kay. Sus na mo eh. Kasta na imong daginoton. I-focus na lang ko na nimong atensyon din ha sa... Oh, hey, para gaw, para! Oh. Tanong ko, Anong ka? nagkakita ka na ng tigwa nga nagtunga sa bungtod? Oh. Lah, kaluoy ay. Marag naglisod na siya. Lisod ng sakagaw. Tungod sa kabugatan ng dakong basket nga iyang kanang nasa iyang likod ba? Asa ka na siya padung? Tingaling diha na nas dool. Atong siguroon. Dali, mga naog ta. Sirhi lang gid ang sakinan ha. Lo, padung bigyan siya sa babaw. Dali gaw, ato tabangan. Luuya taon eh. Nagbaguod man. Paspas gaw. Nay. What's up? Ay, kinsa ka? Usay mo tayo? Lola, don't worry. Don't worry, my dear. Okay. Ay kabala ka. Ay kahadlok kay dili may mga daotang tao. Tinuod nay. Amo kang gisundan para tabangan. Ha? Amo magundalang tawon nga nagkalisod din taon ka ug pasaan niya ng basket nga imong gikabiba. Mo gyud. Mo gyud six bambina oh. Basket kabiba. O sa may sud ana nga tan-aw na mo perti magyung bugata. Ngan unsa man nanay? Ay, mga linamhan na mga dudong. Ha? Unsay linabhan? Ikay naglabaan ng tanang gikarga nimo anang basket? O taon. Nahurot naman nga hapit ang among mga limpyo nga ilisan. Abi na lang. Ako'y ana. Gamit kining lawas nako. Amo kang ihatod dito sa inyo. Ha? Sige na la. Ihatag na sa kong igagaw ang imong nga basket. Kay tan-aw na ko nimo, di man gid nimo makaya og pasaan pero imo gyud gipugos ang imong kaugalingon. Kinsa man gyud mo? Ako si Del Nay. O kini akong kauban, akong igagaw, si Glenn. Taga Cebu mi. Pero niya meron diri sa Davao para sa usa ka misyon. Mga charity vloggers mi. Ay, uy, Oh, ni Aday Kasang. Kinsa man ang ato mga bisita. Amin ko lo be. No, amin na gulo. Ako si Del. Uy. Og ako sad si Glenn lo. Pamina ko si mong kamot lo. Isog masag mo amin ko si mong siko lo. Kamot kita. Gaw. Unsa man ka oy? Joke lo. Kalo, biya tao ninyo ay nga nagsigil agbarog. Lingkod mo. Pero, diri lang sa layuhan kaning gubaon na mong payaga kay medyo init ba ya? Soy. Ati man na sila una ha kay magilis lang ko. Basa man ding ako sinina. Sige. Dong. Ari no. mga ri. Diri ta. Lo. Hay man imong bay. Ay, kini sir, kini. Uy. Ha? Abi pa nakug. Inyo lang ning pahuwayanan. Ay, kuan na good ka nang pawayanan o pinayanan na dyan, sir. 2-in-1, ha? Kan lo, Del na lang. Ah? Sangpitan na lang ko sa kumpangan. Ingon man kining ako igagaw nga si Glenn. Inyo gining bay?
Lo, ay lagkalain ha. Ha? Ay, nakasabot ko kung unsay naa si mong una-huna, sir. Ay, kabala ka. Kadto manggong bagyong udit. Maoy nakaingon ining sobrang kapait nga dagway sa among Pinoy-anan, Del.